Salmo 139:12-14. Giumol nimo ako nga kinauyukan o gitago sa taguangkan sa akong inahan. Nagpasalamat ko sa imong gibuhat nga katingalahang nga mga butang o gidayg ka sa akong kasing-kasing tungod sa mga buhat nimong kahibulungan. Mga kasama, but pasabot nini, kinahanglan yun nga atong sabton, daigon ang mga gihimo sa tuwang manulubos ni Hesukristo. Kini si Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak RMN.